Galaganan kanato gusto natong pinaka taas nga posisyon. You want to be the best, number one. Ganata na. Gi-raise ta na nga, strive to be the best. May mong top 1 sa imong klase, valedictorian, kung di ta valedictorian, murag mahiubos ta, ma-discourage ta. Alam na ko'y sa ka-adapted nga 8 years old, taga Cordoba, sige siyang ingon nga, anong di niya makatapuan ron? Muna nga siya, tuon. Ayaw ninyo i-pressurize mga bata diya sa pagtuon. Dili na yun sila maka-enjoy sa ilang sa youth nila. Daghan ba yung anak? Tuon niya. Wala na yung panahon makigalubilo sa mga bata, kanang duwa. They miss their youth. Dako kayo ng ilang ng ilang disadvantage pag dako nila. Yung tao nga very, very successful in life sa iyong professional pero failure sa ilang personal nga kinabuhi. Taas ang IQ, very low ang EQ. Hinamduman ninyo kamo mga ginikanan, ha? Sa persahon na itong mga anak, gusto mo mahingong valedictorian, top 1 sa klase, na wala na yung panahon para magduwa, makigalubilo sa ilang kay. Gusto na itong top 1. Mo man nagiris na, number 1 ta. Nga naman, garbo, pride. I-develop natin na garbo. Pasigarbo sa Sugbo, garbo sa Lapu-Lapu. Garbo, saan man ang garbo? Maluwas taan ang garbo. Mo ba nagikuhan sa Ginoo? Magpasigarbo ka mo. Ang magpataas, ipaubos. Kinsa may angay na itong ipasigarbo, atong kaugalingon. Atong kaugalingon ba nga atong ipasigarbo? Kinsa man. To Him be the glory alone, not to us. Siya lang ang angay natong himayaon. Siya ang number 1, kita. Di arata sa ubos. Pride is one of the 7 deadly sin. Anong deadly man ang pride? Deadly na kay that is the father of all sin kay nga naman ang pride muna ang ugat sa lao daw. The root of all evil, pride, not money but pride, tungod kay nagbabagna, it blocks us from the truth. Suman ang kamatuoran, kinsa man kita sa mata, sa atubangan sa Diyos, kinsa man kita. Kay kung pride ka, ikaw ang number 1. Tanan na kanimo ang atensyon. Proud ka sa kagalingon, kay bright ka, adun na kay taas nga posisyon, adun na kay daghang kanang bahandi. Di siya man agikan. To God be the glory, not to us. Muna. Pride is the root of sin because it blocks us from the truth of who we are before God. Kinsa mata? Wala tayo kapasigarbo. We are dust. Na gusto mo tang pasigarbo kay taas tang posisyon, honorable ta or excellent ta, whatever. We are nothing before God. To Him be the glory. Na, saan na ito pagpasinunggo ang Ginoo? Panagi sa palakpakan natin yung Panginoon. Mga ba na pagpasinunggo natin sa Ginoo? Mahilig na ba na? O man sa misa, palakpak. Ano man? Nanginanglan ba Ginoo sa atong palakpak? God needs our applause. Kinsa may nanginanglan? Tao. Kita. Gusto na ito nga, siguro ba na, naging palakpakan siya. Wala yung makapadugang sa iyang himaya. He has everything. Wala ta.
Mahilig ta magpalakpak. Kisa may itong palakpak, si Father, palakpakan nato, usually mo na, kay nindot ang kuan, nindot siya mawali, gwapo siya, o maayos siya mo kanta, palakpakan nato si Father, dili ang Panginoon. God never wants, desires our applause. Kita. Yung saan na ito paghatag o himaya sa Ginoo? Saan man? Palakpak, dili. Let your light shine upon all people. Saan na ito pagpakita ang kahayag nato sa pinagi sa iyong mga maayong buhat. Nga mo palakpak na sa Ginoo pinagi sa atong mga buhat, kaya aron dayon ang Diyos. Sa one. Let your light shine upon all people so that you will glorify God. We glorify God by letting our light shine pinagi sa maayong buhat. Papakitag maayong buhat, pagtabang sa mga nanginanglan, pagpanalipod sa mga gidaog-daog, sa mga kabus mo, that is how do we let our light shine and we give praise to the Lord. Not through our applause. Wala man na mauso ng palakpak. Nagpauso, palakpakan natin ang Panginoon. Nakilasan, maratag palakpak. Tikibal ng palakpak ba ta? We do not give praise to the Lord by clapping our hands. That's cheap way of giving praise to the Lord. Ang pinakamataas is, let your light shine upon the people around you through your good deeds, your act of charity, act of mercy. Muna. So, aron ang mga tao nakakita sa imong maayong buhat, daigo nila ang amahan. Sakto nga hatang palakpak sa Diyos. Pinagi sa imong kinabuhi. Dili sa kamot lang. Chipwil na. Wa manginahanglan Ginoo anak nga palakpak o pagdahil sa Ginoo. Pero kung gusto mo palakpak, okay ra gyapon. May natong palakpak pero say palakpak ta nga wala matay. Anong mo palakpak mga? Kaya palakpak ba ito usa? At sunod-sunod sa tam. Maratag mga kanan eh. Tay una-una. Ano na tayo buhaton? We know what we are doing. Kung sa may purpose sa atong pagbuhan. Dili kay sunod-sunod lang ta. Ako maingon nga bawal na ang pagpalakpak. Kaya na ibang siguro mga pare, ganahan mong palakpak. Pero mostly di sila ganahan. Ang misa, dili man na, dili man na ganang program. Palakpakan na ito ang barangay captain, maayos siya mag-speech. Ang mayor, sila, ganahan sila. Di man na program ng misa. Ngano mo palakpak mata? Kaya adunay maayo nga performance. It's not a performance ang misa. We give praise to the Lord by letting our light shine on other people through acts of charity, acts of mercy. Muna. Manindog kita.